Hello, maing udto mga friends nako. Kahuman na ako sa isa ka trabaho, paingon na sad ko sa akong panghapon na trabaho, which is 2 blocks away. Maing udto, maing gabi din ha. Tawagan ni naglakad-lakad ko ni ulan. Medyo dili siya tugnaw pero ulan. Pasensya na mo mga friends nako. Kani si Nining, Joy, Bisaya. Silo mga Bisaya diha. Oy, kumusta naman mo? Kumusta ang kinabuhi? Ang video is about kwan lang ba? Kinabuhi. Kabalo ko sa kinabuhi ninyo diha kung asa mo dapit na lugar nga nagtrabaho. Ako na ako diri sa Amerika nagtrabaho. Na ako yung mga anak. Gusto lang ako i-share unsay kinabuhi nako dinhi. Bantay ko bata usahay. Pero mostly karon ang trabaho mga kuan lang mag limpyo og balay kay mama niya siya dire ana, pero dili na ako na ato ikauwaw kay ngano nung una naka sa ibang lugar. Ang importante nagtrabaho ka para sa iyong pamilya o sa imong pamilya na ibilin sa Pilipinas at nagtrabaho ka o tinarong dili yan ang mga diling na ng mga kabuang. So ako lang masulti sa inyo na ingat lang mo din ha ana. Mani dire mga building na ako ang gian pa ingo dito sa trabaho. Ulan lang gyapon pero dili kay kusog. So ako lang gusto na ko ihisgutan na ang life dire sa Amerika dili po sayon, pero enjoy much kung i-enjoy nimo ang adlaw-adlaw nimo pangabuhi kasi wala may lain makatabang nimo kundi sarili lang nimo. Tapos sabayan og ampo, of course. Ang pagtuo sa Ginoo dapat di nato kalimtan. Ang importante sa tuwa na may lang taglawas ana maluoy Ginoo na na maayo atong pamilya sa Pilipinas. So gusto lang nako man akong gibuhat na may video. Gusto lang nako i-share ako ang daily life. Let's say trabaho ko karon, samtay wala. Kuna sa balay, kaya siyempre magbigamo, magkuan. Regular na na pamuhay everyday. Pero night time na siyempre lonely ka, malungkot ka. So naisipan ako magkuha og video, makipag-istorya sa ani akong mga gipangkuhang scenery para ma-share nako. So gusto ko lang simple life lang. Simple wala man ko taon naman ko dire pero wa ko kalibutan ning mga history ning mga asa ko dapit. Ang importante kabalo ko mo uli asa ko dapit mo uli. Bitaw sa ato alang aning kuanon atuan kabalo ta sa tadapit ang inaingon isang na ako diri sa layo maabot ang panahon muli jud ko kung asa ko natawo nga kuan manay
Para kung itulak sa hangin ka kusog. Pero may gani kay dili dyo siya ingon tugnaw. So okay lang gunit kong phone. Ikipag-story sa inyo. Yan na ako sa iba-ibang lupalok sa mundo na makakitaan niya ako video. Gusto ko lang